So human sa Bible study, manguliay na po ang mga kaubanan. No? So sila na yung na-appeal sa Bible study sa Barangay Tangkulugan. Barangay Tangkulugan. So mga tungas oras ang Bible study yun, after ana is manguli na po sila. So salamat kay sa Ginoo sa successful nga Bible study. So mo na sila manguliay na. Aga mga kabataan diri. Diha ang health center, diha mi magtigom. Nagyud ang provision diri sa health center. So salamat kayo sa Ginoo sa kalampusan sa may pong panahon ngayang gihatag. Ug God bless Barangay Tangkulugan. Tanan nga ni-appeal sa Bible study. Ang uban ani kay nanguli na. Daghan ni sila ganiya pero nanguli na uban. Dutan lang nagpabili. Salamat o God bless.